taga-subaybay, taga-sunod sa atong programa diri sa Bisaya Podcast hosted by Barok and Takya. O mao ni ang atong unang programa usab nining tuiga mga kaigsunan. Live ta karon sa Bisaya Podcast o nini kabuntagon malipay ko nga magapaambit kaninyo sa gugma sa Dios. So aduna tay nindot nga topiko karon nini kabuntagon. Atong pagahisgutan makaigsunan kining pagbaton nato gayod og lig-on nga pundasyon. Tungod kay maora ning paagi nga malig-on ta sa panahon nga dunay mga challenges sa kinabuhi. So doon na tayo pagabasahon diri makaigsunan sa libro sa Matthew. Usa ni sa mga common nga pasahi sa Bible og si Kristo gyud mismo ang naghatag niini nga mensahe. Busa ako kang gi-challenge, ako kang gidasig nga magapatalinhog ka gayod og imo ning pamalandungan og labaw sa tanan magkat-on ta niini makaigsunan tungod kay mao ni ang paagi nga makapadayon ta nga lig-on makalahutay ta labaw sa tanan sa pagsalig sa Dios. Now dinhi sa Matthew kapitulo 7 gikan ta sa bersikulo 24. Atong basahon makaigsunan, busa bisan kinsa nga magapatalinhog niining akong mga pulong og magatuman nini mahisama siya sa usa ka tawong but-an nga nagatukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Og unya mibundak ang ulan og mibulog ang mga baha og mihuros ang mga hangin og mihapak niadtong balaya apan kadto wala mapukan kay natukod man ibabaw sa bato. Wow. Verse 26, apan bisan kinsa nga magapatalinhog nining akong mga pulong og dili magatuman nini mahisama siya sa usa ka batong taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Og unya mibundak og ang ulan og mibulog ang mga baha og mihuros ang mga hangin og mihapak niadtong balaya og kadto napukan og dako gayod ang iyang pagkapukan. Wow. Dalaygon ang Dios iyang mga pulong nini nga kabuntagon mga kaigsunan. Now atong pagatun-an karon mga kaigsunan kining gitawag og lig-on nga patukuranan, solid foundation. Mga tanaw ko kanimo, unsa bay pundasyon nimo karon sa imong kinabuhi? Dunay mga tawo maingon nga ay professional bitaw ko, nakahuman kog eskwela, dato bitaw ko, ilado bitaw ko. Pero makaigsunan hinumdumi nakadumdum ko sa usa ka balita somewhere in Mexico yata. Usa sa mga one of the billionaires in the world. In fact, mga kaigsunan, ika-44 siya in rank, the richest man in the world. Karon matod pa sa news, mga kaigsunan, nga sa diyang mibaba ang iyang ranking sa iyang pagkadato, mga kaigsunan, wala sa kadawat. Kaya ang pangandoy unta nga mas mo paingon sa pagka number 1, pero kay nagkalayo man siya, mga kaigsunan. Kana lang nga kahimtang hitabo mi layo ang iyang rangko makigsunwa sa kadawat ug naghikog tungod kay ang iyang pundasyon ang iyang kahibalo ug ang iyang bahandi na frustrated siya kay wa sa kadawat makigsunan nga mi abot og kalayo ang iyang ranking as one of the richest in the world. Igsuon kung ang imong pundasyon, ang imong negosyo, ang imong kwarta moabot ang panahon, di na katabang nimo. Kung moabot na sa imong hunahuna, ang way nadang hunahuna, makaigsunan, dili kapugong nimo ang imong bahandi o ang imong abilidad. Now, mato pa din ni Kristo, usan ni sa pinaka-importanteng butang sa tao, ang pagbaton o lig-ong pundasyon sa kinabuhi. Doon ay duha ka taong gisgutan ni Kristo. Kaning taong but-an o taong buang-buang, asa man ka anak. Magpili ta asa ta ana. Kining taong but-an ug taong buang-buang. Sa uban nga bersyon, sa NIV bersyon, kining gitawag but-an diri gitawag ni didto og maalamon. Ang taong maalamon. Namato pa ni Kristo nga ang taong magapamati sa akong pulong og magatuman niini
usa sa kataong butan or maalamon. Ang ebidensya sa taong maalamon na paminaw makaigsunan, ang ebidensya sa taong maalamon, kini nga tao sama sa taong nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. O, kung ikaw engineer ka, di pod pwedeng magtukod ka sa ka-building nga kabisang kabalo ka nga ang yuta dili maayog quality. Muna usa sa pinaka qualification sa mga engineer na kung magtukod silang building, balay, una, ilang itest ang yuta. Doon ay gitawag testing of soil testing, mga kaigsunan, ang kalidad, ang layer sa mga yuta. Nga naman, kay gitan-aw nila in the future ang mahimong quality o kalidad sa ilang building nga itukod. Apan kung dili saktong kalidad ang yuta, makaigsunan, makabalo sila nga dili ni magdugay itong building. Sa samang paagi karon ikaw, makaigsunan, kinsa ba or unsa ba ang pundasyon sa imong kinabuhi karon? Unsa ba'y nakahatag og kalig-on sa imong kinabuhi karon? Nga bisan sa panahon nga naay pagsulay, naay mga hangin nga labihan makalilisang sa amaning atong nakita karon, makaigsunan sa screen. Makusog kaayo nga bagyos kinabuhi. Mga nagkalain-laing challenge nga hampak sa atong kinabuhi, mga bagyo sa kinabuhi, or kini gitawag mga marites sa kinabuhi. Na mga tao nga di kadawat kung makadungog nga gimarites sila, makigpatay gyud, makigkinasuhay gyud. Sayunan ka, makaigsunan. Tungod kay nganuman, say kung ang atong pundasyon, ang ato rang kahibalo ay ang tao di magpalupig, magpabrahitay gyud ang tao, makaigsunan. No, na yung mga tao makaigsunan nga ang ilang pundasyon, ang ilang kahibalo, ang ilang kasikat, kadato, muna nga sa ang tao makaigsunan, dili na mahimong panalangin sa uban. Doon ay mga tao makaigsunan nga din mahimo na nun silang kining dili maayong panig-ignan tungod kay makaingon lang na yung mga tao nga abi ko maayo, abi ko magbuutan. Buutan makigdagway, dagway ra day buutan makaigsunan. No? Dili ka kapangantihan makaigsunan kining kinabuhi sa tao. Labaw na kung dili si Kristo ang iyang pundasyon sa kinabuhi. Namatod pa ni Kristo dire, kining taong butan nga naminaw siyang pulong og mituman sama ni taong nagtukod siyang balay ibabaw sa bato. Naunsa man kining bato? Sa Bible, matod pa sa Bible sa Salmo, doon ay gitawag the rock of salvation. O kining rock of salvation, makaigsunan, nag-refer ni sa Dios. Naghisgot ni mismo kang Kristo. Si Kristo gitawag siyang batong pamag-ang. The cornerstone. Si Jesus gitawag siyang the cornerstone. Now, ang bato di ay nga pundasyon nga gisgutan ni Jesus sumala siyang parabol. Kini nga bato makaigsunan nga mao si Kristo. Pangutana, si Kristo ba ang imong pundasyon karon sa imong kinabuhi? Na kung si Kristo ang imong gihimog pundasyon sa imong kinabuhi, bisan pag naay bagyo nimo, ang imong hunahuna o pagbati naa kang Kristo. Ano man, kay siya man imong pundasyon, giaway man ka, gidaog-daog man ka, miingon ka gyapon sa imong kaugalingon, praise the Lord. Lord, salamat nga makapaubos ko sa akong kaugalingon. Kaya kung si Kristo imong pundasyon, meaning, ang imong kinaiya, mausab si Kristo. Dili, pwedeng may ka nga, kung naipagsulay, giaway ba ka, gidaog-daog ba ka, o gitamas-tamas ba ka. Ngayon sa panahon, moabot na nimo, mawala ang kinaiya ni Kristo nimo. Sa to pa, ang tinuod ya, dili si Kristo imong pundasyon. Kaya ang tinuray nga si Kristo imong pundasyon, bisang pag-unsang klaseng bagyo, makit-an yun, mailhan yun nga si Kristo imong pundasyon. Amen. Kaya ano man, mo na yung makapalig-on nimo. Si Kristo ang mohatag nimo kalig-on sa paglahutay, pagpadayon. Kaya bisan pag nagbalatian ka, musalig ka gyapon sa Dios. Bisan pa og unsa nga klase nga kahimtang, na bankrupt ba imong negosyo, musalig ka gyapon sa Dios. Muingon gyapon ang imong hunahuna o kasing-kasing.
Lord, nasayod ko nga nakay katuyuan aning tanan. Nasayod ko Ginoo nga kini imo ra kong gisulayan akong pagtuo. Sama ni Job. Kung si Job imong pamalandungan, tagaan nimong lesson, tagaan nimong pamalandong, makaingon siguro ka kung magbasa ka sa Book of Job, makaingon siguro ka nga tabangan pabaka ni siya sa Ginoo. Pero kung humanon nimo basa ang Book of Job, makaingon jud ka nga ang Ginoo labihan ka maayo. Tungod kay si Job makaigsoon na halos wala na ang tanan. Biyaan sa pamilya, nangamatay pa yung pamilya, ang iyang mga negosyo, nangahanaw, nangasunog, daot ang iyang mga farms, mga kaigsuunan. O ang labihan dito nga kapait, nagnuka pa yun si Job. Pero yun ang Bible, nagpadayon yapon siya sa pagtawag sa Ginoo, misalig sa Dios. Mga kaigsuunan. Gibiyaan na sa tanan, pero never siyang mibiya sa Dios. Maunay tinuod nga nay pundasyon nga si Kristo. Bisang mahanaw ng tanan, pero dili ka gayud mo biya sa Dios. Dili ka gayud mo biya kang Kristo. Ang but pasabot diha nga makigrelasyon ka gyapon namang yung mga tao pag nay problema mingon nga wala raman day gyapoy Ginoo. Igsuon, ang importante sa imong kinabuhi karon, hunaw-naon nimo nga dili nimo kontrolado ang tanan og dili pud na imo ang imong kinabuhi. Ang kondisyon lang nimo, ang kondisyon lang sa tao nga mosalig ra kagayod sa Dios. Saligi ang Dios kay mas labaw siyang nasayod sa tanan. Kay mas bright pa sa nimo. Unsa ra man ni atong kaalam taon makaigsunan, limitado ra man ni. Sumusalig ta gayud sa Dios. So ang taong maalamon or butan ang iyang pundasyon mao si Kristo. Si Kristo ang imong barugan sa tanang kahimtang o sitwasyon sa imong kinabuhi. Imong hunahunaon sa kanunay nga siyang imong source. Si Kristo ang imong source. Dili tungod kay mayon ka nga, dili ko angay magproblema kay na ako'y nindot nga trabaho, na ako'y dako kay negosyo, na ako'y dako kaayong kaumahan. Igsuon, kung dili si Kristo ang imong pundasyon, dili nimo mabatunan ang iyang kaalam. Kay si Kristo man ang atong kaalam. Kabalo ba ka nga dunay parabol ni Kristo? Dunay gingon sa Bible nga dunay tawo nga luag kaayo og farm. Sa diya nga nag-harvest siya siyang farm, miingon ang tawo nga gubaon nako ni akong usa ka kamalig. Kay maghimo kog dako pa nga kamalig. Kay di naman maigo ang iyang kadaghang harvest sa iyang mga crops. Og miingon siya siyang kaugalingon, mukaon na lang ko og mag-inom og magakalipay ako tungod sa daghan niyang harvest. Igsuon miingon ang Bible, og adunay tingog nga gikan sa langit. Miingon ang tingog, hoy buang, nasayod ba ikaw nga karong orasa pagakwaon ang imong kinabuhi? Naon sa may mahimo sa tao kung mo desisyon na ang langit nga kwaon niyang imong kinabuhi? So sa to pa wala kay mahimo. Ang tao wala gayoy mahimo. Na kung dili nimo apilon ang Dios sa imong kinabuhi. Now say nagi kung wala nagi kaalam nato makaigsunan, mo nay pinakalisod sa tao. Kaya ang tao makabaton lag tinuod nga kaalam kung ang Dios maoy iyang pundasyon. Apan kung dili si Kristo ang iyang pundasyon, wala kay mabatunan nga kaalam nga gikan sa Dios. Ug tungod ni ana mohatod na nimo sa kalaglagan. Dunay gingon sa Proverbs mga kaigsunan that there is a way that seems right unto a man but will leads him to destruction. Unsa daw? Dunay ginahuna ang tawo nga usay sakto sa yaa apan mohatod kaniya sa iyang kalaglagan. Usay hunahuna ra nato sakto. Apan sultihan ko ikaw wala na laing sakto, gawas lamang sa Dios. Gawas lamang ni Kristo. Busa si Kristo ang imong angayan nga batunan karon, ingon nga pundasyon sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi karon dapat makatukod diya kang Kristo. Dunay gingon sa Bible makaigsunan Matthew 16 bersikulo 18. Mingon si Kristo, upon this rock I will build my church. Even the gates of hell shall not prevail. Now, sa iyo ni Jesus, nga ang akong iglesia, itukod nako aning batua. Nga bisan ang ganghaan
sa impyerno dili makahimo sa pagbuntog niini. Naon sa may pasabot ni Kristo makaigsunan. Meaning ang bato nga mao si Kristo, nga mao ang Dios. Ang iglesia nga matukod sa bato. Kinsa man kining iglesia, ang uban ang ilang pagsabot reliyon nila. Ang reliyon daw nila gitukod ni Kristo, ilaapon ng pagpanabot. Pero ang tinuod nga pagpasabot diya makaigsunan, ang iglesia diya nga gipasabot nga itukod makaigsunan diha sa bato, mao ikaw, kita. Kay kita ang gitawag church, the temple of God. Kita ang gitawag temple of the Holy Ghost. Nga matukod ta sa batong pamag-an, the rock of salvation. Nga tungod ni ana, kung matukod ang imong kinabuhi diha sa tinuod nga patukuranan nga mao si Kristo, bisan pa ang gangaan sa impyerno di kahimo. Meaning makaigsunan, ang tao nga nakang Kristo mahimo siyang madaugon, mahimo siyang magmalampuson, nga din mahimo siyang protektado, nga kaaway di kahimo sa pagguba siyang kinabuhi, sa pagdaot siyang kinabuhi. Napadayon ta makaigsunan, matud pa dinhi, apan ang usa ka tawo usab nga magapatalinhog o magatuman sa iyang pulong, adili magatuman sa pulong, dili na ta sa kaduwa nga mga portion makaigsunan. Kay duha man ni katawong isgutan ni Kristo, taong butan ug taong buang-buang. Naunsa man yung taong buang-buang? Matud pa ni Kristo, kini nga tawo makaigsunan nagapaminaw siyang pulong pero wa nagtuman. Namo din ni taong buang-buang. Og unsa iyang gibuhat, kini nga tawo sama ni sa taong nagtukod siyang balay, asa niya gitukod didto sa balas. Paghampak sa hunos sa kinabuhi makaigsunan, dakong bagyo sa kinabuhi, og kining balaya matud pa diri mapukan siya. Nganong mapukan man? Tungod kay ang iyang pundasyon di man solid, di man lig-on. Unsa iyang gihimong pundasyon diri makaigsunan? Ang balas. Try to imagine kung balas ang imong pundasyon makaigsunan. Muna diri matud pa ni Kristo, pag abot sa kusog kayong hangin, kusog kayong bagyo, makalilisa nga problema, muna sa yung tao makaigsunan, mawala sa passing. Mingon ni tao, maghikog na lang ta, maghubog-hubog na lang ta, magdruga na lang ta, or unsa na may mahimong desisyon sa tao. Sa to pa, sayop-sayop na dayon ang mga desisyon sa tao. Walay kaalam sa Dios. Nga naman, kay ang iyang pundasyon, dili man si Kristo. Dili man ang pulong. Igsoon ni gala ang tinuod nga pundasyon sa tao, mao iyang pulong ug ang Dios. Na kung dili galing pulong ang imong pundasyon, kay mao man ning source sa wisdom, munang mahitabo sa tao makaigsunan, magtamala na nagdesisyon. Hubog-hubog na lang tabay, kay di na ko kaya problema bay. Gibulagan ko bay. Onya, sadyang naghubog-hubog sa makaigsunan, nakakita dayog away didto sa imnanan, og nadunggaban. Nakadunggab. Kung di siya madunggaban, siya nakadunggab. Kung di po siya makadunggab, nakapusil. Kung di po nakapusil, nakautang, dako, wa man, may bayad no, dito sa imnanan. Dako na nung problema. Mga kaigsunan, kung dili pulong sa Dios ang imong pundasyon, nganuman, ang imo naman din paminawon ang tingog sa imong higala. Mingon na ni mo higala nga, pre, kanang imong problema, pre, ato ra na, pre, isoyo, pre. Ato ra nang iinom, pre, mo man ay sagara sa kalibutan. No? Ang kalibutan makaigsunan, walay laing tinguha sa tao. Ang kalibutan makaigsunan, matod sa Bible, 1 John 5 verse 19, nga giharian nis kaaway. Meaning, tungod kay ang kaaway, gitagaan pa man sa higayon karon nga mag-manipulate sa mga tao. Og nianang paagi diya makita sa Dios, mates ang tao kung asa siya maminaw. Tingog bas kalibutan, ang offer bas kalibutan, or ang offer bas Ginoo, ang offer bas siyang pulong. Kay kung kini ang imong pulong makaigsunan sa panahon nga nakay problema, mahimo gyapon kang inspired. Mayon ka nga
Lord, salamat imong saan. Salamat sa imong pulong. Maunay kalainan sa taong adunay pundasyon nga maong pulong sa Dios. Kay bisan sa panahon nga naay problema siya makaigsunan, makahimo gyapon siya sa pagdesisyon nga Lord, ako kang simbahon. Ang tao pag ma-discourage, malimot na simbahan. Malimot na sa pulong sa Ginoo. Malimot na sa mga butang nga iya sa Ginoo. Nga naman, unsa na may maabot siyang una-una makaigsunan, ma-discourage sa kanilang tao na musugal na siyang kinabuhi at kung maging adlaw, doon ay taong nag-message nako kana sila problema. Sa pastor, nag-text pa siya nako makaigsunan. Pastor, magpaligis na lang ko karon og di gyud mo muli akong asawa, pastor. Last na lang gyud ni, magpaligis na gyud ko, pastor. Engko Brad. Engko Brad. Ayaw tao nagibuhata nga desisyon kay mo na hinungdan nga mapakyas ka sa imong kinabuhi. So ako sa gibanatan og encourage makaigsunan. Salamat ra pud sa Ginoo pagkapaluing nga mga pila ka adlaw nagbalik ra pud taon sila. So sa ato pa makaigsunan, kung ang imong kinabuhi di ka panganti, gawas lang kung naani. Gawas lang kung naapoy alagad sa Dios nga connected sa imong kinabuhi, makatabag ampo nimo. Pero kung way mo ampo nimo, tungod kay paminaw nimo ikaw ra, paminaw nimo kaya nimo, makaigsunan, mao nay pinakalisod kayong mahitabo sa tao. Muna nga dili ka pangantian, daghan na kayong nangahitabo nga mga balita makaigsunan. Tama ra taon mingon, sus, naon pa lang unta. Ako pa lang gyud unta tong nasultihan. Ako pa lang unta tong nagtuan. Wala na ulahin ang tanan. Na istoryahan. Naibag-o lang diri sa amo makaigsunan. Nga naglibog tong pamilya sa hinungdan. Giparking nga yung motor on niya nasa idala unsa toy dalan niya nga ansa naidala niya nga burag pisi ba to unsa to iyang gihikot sa sanga sa mangga dayon gibitay niya iyang kagalingon ug namatay. Ang motor gibiyanan niya, ikaw din siya. Makaigsunan nganong ako nang gi-share. Dili ka pangantiyan kung sayop na nang imong mahimong mga plano. Kung walay kaalam sa Dios, magkasayop-sayop gyud ang tao sa iyang mga desisyon. Busa akong pagdasig sa atong mga followers diri sa Bisaya Podcast. Ayaw bulag siyang pulong. Mauni ang imong pundasyon. Mauni ang maghatag nimo kalig-on. Matod pa sa pulong sa Dios, batuni ang kaalam nga mao yang pulong. Tungod kay sa panahon kung ikaw makasinatig daghang pagsulay, makaigsunan walay laing makatag direction nimo is the word of God. Walay laing makatag saktong desisyon nimo nga mahimong inspired ka sa mahimong nimong desisyon is the word of God. So higala ko mga igsuonan nako des Ginoo nining matahom nga kabuntagon. Igsuon nasayod ko nga dili nimo kaya ang imong mga pagsulay. Gawas lamang kung naa kay saktong pundasyon. Si Kristo na mismo nagsulti. Kung dili gali bato imong pundasyon, panahon nga hampakon kag problema, mapukan kagayon. Og dako kayong mahimong pagkadaot sa kinabuhi. No wonder nga daghan na kay nangarehab karon. Kabantay ka hastang daghanang mga rehabilitation center karon sa Pilipinas. Kay daghang mga batan-on karon nga mislead sila sa ilang mga desisyon tungod kay wala nagipanahon sa Ginoo. Dako na kay gastong gobyerno. Nga naman, daghan na kay adik-adik karon makaigsunan. Tuwa karon sa mga rehabilitation. Gawas pa tong uban nga wa nga rehab. Ang uban tos prisuhan. Nga naman, kay paminaw ni nila nga masulbad nila ang ilang problema sa diyang musuyop sila, mag-inom sila, maghubog-hubog sila. Makaigsunan, mahala ang imong kaugalingon. Ingon nga kana mahal na sa Dios. Palangga sa Dios imong kinabuhi. Ang gusto sa Dios nga ang tao magbaton og maayong relasyon. Ingon nga si Kristo himuon nimong pundasyon. Busa ako kang gidasig pagbaton sa iyang pulong. Musimba ka, maadto kag simbahan. Aron makapaminaw ka siyang pulong. Walay laing makadasig nimo, dili pulong sa kalibutan, apan pulong ni Kristo.
Ang pulong ni Kristo garantisado muhatod nimo sa langit. Muhatod nimo sa gingharian sa Dios. Muhatod nimo sa imong hingpit nga kadaugan. Dili pwedeng mahimo lang kang average nga okay ra man tingali. Igsuon, ang gusto sa Dios mao gyud gusto sa Dios. Ang kabubuton sa Dios mao gyud kabubuton sa Dios. Batuni ang iyang pulong. Kay ang iyang pulong kinabuhi sa tao. Mao ang atong kinabuhi. So ang tinuod nga nagbatog pundasyon sa Dios, maong taong nagbaton siyang pulong. Mao ni ang imong kalig-on sa imong kinabuhi. Manginaot ko nga ikaw karon nga naminaw, kung ginikanan man ikaw, i-share ning atong live makaigsunan. I-share sa imong anak, i-share sa imong mga pamilya aron nga makapatalinhog sila makaigsunan. Ako moingon kanimo nga gihigugma ka sa Dios. Ang Dios duna sa lindot nga plano sa imong kinabuhi. Wala pa siya nahuman sa imong kinabuhi. Busa kanang nahibili nimo ang kinabuhi karon, i-dedicate na sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo dili kay tungod kay dili man na imo. Ialagad na sa Ginoo mintras panahon pa. Mintras batan-on pa ka, mintras lig-on pa ka. Matud pa sa usa ka taong maalamon nga si Haring Solomon, insa nga hinumdumi ang imong mabubuhat samtang ikaw batanon pa ka. Remember your Creator in the days of your youth, before the days shall come, like the days nga ikaw tiguang na, hadlok na mo latay o kawayan. Hadlok na, di na ganan maminaw og saba, di na ganan mo sakay sakinan. Kaya nga naman, idaran na. So, mintras batanon pa ka makaigsunan, saligi ang Dios sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios ni kabuntagon. Salamat sa imong pagpatalinhog. Igsuon ko, mga higala, mga tigpa minaw ni ini nga programa. Ibutang sa imong kasing-kasing karon nga naay Dios nagmahal nimo. Ang gusto sa Dios, ang kabubuton sa Dios, nga magbaton ka siyang pulong. Ingon nga, ang pulong niya may imong pundasyon. Kay matud pa ni Kristo, ang taong maalamon, naminaw og nagtuman. Wow! Unsa daw ang taong maalamon? Nagpatalinhog og nagtuman niini. Kay kini nga tawo, usa ka taong maalamon, nagtukod siyang balay, ibabaw sa bato. Dalaygon ang Dios dinay kabuntagon. Mga higala, salamat sa pagpaminaw. Ako magaingon kanimo nga ang tawo nga nagbaton og pagtuo, dili siya mapakyas siyang paglaom. Kay ang Dios nga nagsaad makaigsunan siyang mga pulong, matinud-anon siya nga magatuman niini. Dalaygon ang Dios og may buntag kanatong tanan.